Oras na ito, my loves, alas 3:30 na sa Kapuno Love Radio, time is the Philippine Standard Time. Mayong afternoon na po usab, gihapon ka natong tanan, mainit-init gid taon kayong kahaponon. Ganyan nyo, makauga. Sama sa imo ang love light karon nga perti kauga. Ha? Muna nga likayan magpainit-init para dili mas muuga. Oy po. Anyway, wanna say good afternoon sa po di hapon. Di ay sa mga my loves ka po nato karon na finally we are live sa atong Facebook page sa Love Space Radio Space Davao. And also sa ato ang Facebook, no, personal Facebook page na ato. Okay? Sa DJ Space, Michael Space, link palugdi ko og follow and like. At the same time, I love share the video aron na no ma-discover ta. Wow, naman yung lupit mo, ha? Ang sarap mo itsupapi mo nyanyo. Og labaw na po usab sa tanan. Good afternoon day pod kini mga drivers natong kumbate sa ilahang pagpamasada. Kumusta ang inyong adlaw diha karon? Bisan ganig buntag hantod hapon, kumbate gihapon. Okay, para makabawi-bawi kay di presyon nya nga bundag kayo. Oh. Buto nyo naon yun, dagko kanyang mga kita ng mga driver kung ganyi bitong punyo-punyo ni ilahang mga pasahero. Ha? Kumpara sa to mga empleyado. Sus, balian pa lang. Anyway, padayon tayo ninyo my loves og di ay kumusta ning naalang sa banda sa ilahang mga tagsa-tagsam panimalay karon nga way laing lingaw lulubaba sige lang og nod-nod ng ilahang cellphone silang noong no ganyi ha sige MA abi ba niya ko kining dula para lang pambata no para po din sa mga katigulangan nilabi niya. Ha? Sa mga kababainhan nga game on na nilang negosyo kaya ako nakita sa Facebook yo ba. Nga usa ka tigulak. Ha? Sige masagbadlog siya nga po niya, siya mga anak niya. Kaya ang trabaho eh. Ha? Balang na itong malaglaag pero sige magpundo sa balay. Yo, di man lang magtabang-tabang. Munang sa kilagot niya. Ha? Iyang gibuhat. Nag-email lang po siya. Magugunay na itabo karon ng lumaba. If you can't beat them, join them. Para sa nitabo karon sa PLDT ug sa Globe, no? Nga gibati man sila og kining murag makasulti ta, no? Nga dako kayong threat ning dito. Munang gihimo nila nakig-alyansa sila interconnection sa ilahang mga towers. Of connection, no? Interconnection kumbaga. So muna siya from the word itself. So una isugdan sa PLDT. Kaya sa tuwang pagtuo, amigo day mundo ha. So ang pangalan na dayani dapat is PL dito. Yan isulod po ang Globe. So nahimo na siyang PLDT Dito Globe. Dito Globe na. Tulo naman sila PL Dito Globe. Wow, ang lupit. One word niya. Hindi na sila separate. Shoutout biay ni Marjorie Pagutlan, ni Shalame Rosales. Okay, mayong hapon diya sa inyo ha. Ni Brenda Thomas, shoutout sa may Thomas at Tagusi family. Okay, shoutout Christian Yam, Brenda Thomas. Okay, happy listening. Good afternoon diya sa inyo ha. Og padayon ta ninyo my loves. Padayon sa paglanog-lanog ug pabati sad mo gihapon kanato ha. Og uban sa to mga kapwa karon nga sige gusto tawagan na sabay sa ato ang kalingawan dinhi karon. Jam niya niya kaon joy. Wala. Ngulingaw lang gud ta karong hapuna kay kabalo kong stress kay ni uban kanato karon. Nindot na mag-stress eating ta. Sa may birada nga lami ka odon lulubaba. Simod. Ay nako, undangan to ni kabuan na to. Padayon ta, alas 3:35 na. Always your number one. SM Radio Station.